welcome to my channel. Atong lutoon karon itlog scrambled egg diri sa lungsod sa Matanog. Mo nag ingredients guys. Atong kanon. Niya itong anda mo nagkaha guys. Dayon oil. Ang oil guys, ang ingredients sa pag-prepare sa itlog na scrambled egg. Okay. Itong gamit kanini. Usa ka tinidor niya kanang anaksan guys. Sunod atong ingredients egg niya oil niya salt niya ito ning kuan guys, itong ning kuan egg para kuan ya guys. Ibon. Ito guys, atong ikon. Atong i-scramble atong kon egg. Okay guys. Dayon utang-utang kuan soft para mula sa guys mga nito na to aron mula sa iyang kuan guys.